Ya sa dili patamad to sa unahan mahigalas to mga issues gyud. Niya may nag-viral nahon ta sa nag-viral sa dahi kay labon mo raman og karon to taod ako mo inom ini tubig sa mura man og sagap-sap na kung tingog gamay kay pero sa dili pa kani atong viral sa kay ron nga medyo kuanta ba unsa man ning kalakiha ngano man ni siya nga unsa nay puso dai bumba-bumba nga puso no nya nilihok nga way tao kuyawa. Asa man to ni sa ato ko lang ipakita na siya ano man ning kuana kani inaasa si audio may audio ni Hadlok na lang taan eh. Lagi nagbumba. Nah, patay. Lawa. Suko. Hinangan niya, good. Nah, di kasi ganang mo pa video. Tong, agas na yun. puso ni puso nga dunay bomba Nah, ra bomba-bomba nga tubig Kitsaman mo mga bataan mo na mga kuana mo. huy, ginoo. Mawa mo diya. Kaya madlok na mga buot ninyo. Tabangi. Nah, naunsa naman na. kusog na ba kayo mo agas Sa diha raman yung nakabantay nga murag na yung magbumba ba? Kaya magabi. Yung arang yung oras na to. Laro mo ra. Size na, good. ato ko nang butanga gilingin dong Natagak na nagkalit oh. Tayo, laina kayo, murag na inaagi ba? Di nahulog ang kuan. kusog na ba kayo mo agas Di ba nang binuangan, good? Di ba nang hapon na? No, gaagas sige siya. agas gagas Wala, manggoy kabumba niya oh. puso ni mahigala Nah, niagas Agas. na bityaw itaw. Nah, actually pagkas pangisog sa diha, o ganiha. kini pusuha mo bomba ra iyang og lingon Bro, abi na, binuang na ito ng istorya niyo ganiha, bro. Niagas na sa itaw. Agiro, agiro, baling lantaw. Lah, kuyawa kayo eh. Tanawa gani, dili lagi binuang. Nag-agas ra oh. doon ay nagkabuan eh Oo. nga di makita kung mauho na Ito ko na palulaan. Dura do. Wala lagi niagas, wala lagi sa diha. o mo ni puso agas Ganiha. Balik ko na nato, be. Grabe, uy, may nagumba. Tawa ba noon? Ito ko ni hukot. Ito. Hadlok mo buta na na, ah. No. Lah, awat siya. Ali ba, ali? Uy, buta na noon nga. No. may bomba sa iya o doon na ginaduot na bomba Ah, kinabumba, gid. Nah. ngano man ning kuana kuyawan sa kanay kuana no og matutuo ka ng mga dunay lain nga dili makita Hadlok. Grabe, bro. Wagid siya ni undang og agas. Dik. Salamat, Dik. Yawa lang ito sa inyo. Ano yung kikuan? May kuan ng... May anak ba? Siguro. basin og niluag ra ning kuana ni Suga, suga. Ay, kende. Tuh, kita pa ito. Agas ang mga ganiya. Ano, wala na. Nag-agas ba? Nag-agas. Sorry. Ali, agas lagi. Yawa, nagkuhan ko dito. Nag-ayos mo. Kita pa ganiya. Ah? Yawa. Yung mga negro eh. Ingaron mo, gisa pa sa ingaron ba? Dahil magbumba niya nga. Libog ka nga. Ah, wala na. mulihok sa iya Higana na po ng bumba bisa ko'y tao. Ah, hadlok na lang taan eh. nag-agas yung tubig toon Lagi nagbumba. Nah, patay. Lawa. pag nasusihon siguro ni dapat susihon eh o di ba kanina Nalig baon siya nga ganang mga mga video. Tong, agas na yun oh. Nah, Kitsaman mo mga bataan mo na mga kuana mo. huy, ginoo. Mawa mo diya. Kaya madlok na mga buot ninyo. Tabangi. Nah, naunsa naman na.
Sa diha raman yung nakabantay nga murag na yung magbumba ba? Kaya magabi. Yung araw yung oras na to. Laro mo ra. Size na gud. Natagak ra nagkalit oh. Tayo, laina kayo, murag na inaagi ba? Di nahulog ang kuan. Sa to bro? Kini kay gabi naman. Di ba nung hapon na? Oh, gaagas sige siya. Wala, manggoy gabumba niya oh. Oh. Niagas sa bityo itaw. Yaga sa itaw. Na. Actually, pangisog sa diha. O ganiha. Bro, abi na huwag binuang ito Hindi, ng bisa istorya parang ng lang ganiha, puso. bro. Yaga, sagwit sabi sa tao. Agiro, baling lantaw. Lah, kuyawa kayo eh. Tanawa gani, dili lagi binuang. Nag-agas raw. Oh. Kuyawa ning kalakiha. Ito ko na padulaan. Dura do. Wala lagi niya, agas lagi sa diha. Bayan mo pangito gani ha? Balik ko na nato, Ben. Bebe, ato klarohon sa ni mahigala. Okay, gamay lang kay makaigsoon. Asa man ni kana na ang asa man angay ning pabinditahan ato ba kanang patawag tag exorcist nga pari ani or pastor ba ka or basin patawag lang siguro tag kuan ani? Plumber siguro? Ang sa metong gikinahanglan ni pari nga binditahan ni or plumber? Okay, tutagag pagtagad may galang murag mo tarong ni atong internet ronda. Be gamay lang kayo mga kaigsunan ha. Gamay lang kayo. Okay. Atong balikan sa ni gamay ning atong gi-play mahigala. Gabi naman gud dako. So magduda ta nga ngano man ning nainani man nga gabi na ba. Unsa ba ni matud pa sa uban mahigala delikado na. Unsa kay itong gikinahanglan ni pare ba kay itong gikinahanglan? Pastor ba kay itong gikinahanglan? Or ato ipatawag to tong amigo Idol Boy King nga mga ghost hunter? Or basig plumber ay kinahanglan ani? Basi doon ay naluag lang ruska ani baka or baka doon ay gasket nga naluag. O di baka mga higala kanang kini magod gabi imangod nga hitabo nya kabantay sa mo kan usahay manimbawt imbalhibo anang kalakiha pero lahi ang kuan ang area. Kaya na may mga lugar gyud nga murag lahi ang mampaminaw ba? No? Ang aura sa lugar murag something nga doon ay lahi gyud. Pero og murag okay na ng lugar ha. Mada siguro og kuan. Kay kini gabi manggod so kung gabi kuiwan sa ka nga basi gabi ini kuan na ba siguro ni. Doon na siguro yung mga dili ingon nato ng lugar. Mada bakag atong pari mo ito ipatawag. Og si Father Darwin Gitgano siguro mo ato ipatawag ani kung ugaling kinahanglan tag exorcism ni day. O di gani si Father Rinaldo Kuy panalitan kong spiritual ni nga problema. O pastor pwede pod depende man sa pagtuo mga higala ng uban. No, og laing reliyon pastor ni patawag. Hamay maayog si pastor Bini Abante mo ito ipatawag. Good morning naman dato ni Jan Kagulada. O si Pastor Bini Abante patawag kay membro ba to Squadcom. May ako hinubusamo tinog kakusog ang bumba. Pero malagmit pod nga kanang lugar ha, tawaan ba kanang lugar ha? Or doon na ba kay lahi kinang lugar ha? Pero malagmit pod kay gabi man. Pero malagmit pod kay gabi wa kayo ni gamit sa puso sa uban nga mga lugar dai. Malagmit nga na-concentrate ang tubig diyan ni pressure sa tubig kusog. Diyan napita. Pwede san. Bebe atong klarohon sabi. Bebe atong kay si Pastor Bini Abante ito patawag ani delikado mo paspas og bumbay noon.
O ilang papahawaon na hawa diha kay mahadlok ni mga bo. Pwede man pong pasalamat sa laday nga. Salamat nga na mo diha kay hindi na may kapoy-kapoy bomba. Ya ato paminawon ka na nga lisang man sa names. Paminawon ko na ito balik ang audio names. Be, gamay lang. Sige ko no names. Kana. Audio, kana. Na, nagana na po ng bumba bisag ko'y tawo. Na, hadlok na lang taan eh. Lagi nagbumba. Na, pakpak. Ya Allah. Suko. Hinangan niyo, good. Na, di kasi ganang mo pa video. So, agas na yun oh. Na, Kinsaman mo mga bataan mo na, mga kuha mo. huy, ginoo. Mawa mo diya. Kaya madlok na mga bot ninyo. Tabangi. Na, naunsa naman na. Sa diha raman yung nakabantay nga murag na yung magbumba ba? Kaya magabi. Yung araw yung oras na to. Laro mo na. Size na, good. Na, natagak na nagkalit oh. Tayo, lainak kayo, murag na inaagi ba? Di nahulog ang kuan. Sa to bro? Di ba nang binuangan good? Di ba nang hapon na? No, gaagas na sige siya. Wala, manggoy kabumba niya oh. Oh. Na, niagas na bityo itaw. Na, actually pagkas pangisog sa diha, o ganiha. Bro, abi na, binuang ito ng istorya niyo ganiha, bro. Niagas na bityo sa itaw. Agiro baling lantaw. Pero wa man pud muuwang ang iro day. Kuyawa kayo eh. Padalitan ko na muuwang ng iro. Tanawa gani, dili lagi binuang. Kasi natural na siguro na. Nag-agas raw. Oo. Ito ko ng palulaan. Pero mo lagi na bahay ng mga tao ni. Nay mo ingon nga precious tubig na napuyuban nga dili siguro kay ngano mo daon man gyud maayo murag do na maginagtod. Pangiso ganiha. Balik ko na nato, Ben. Balik oh. Oh. Kana oh. Uy, na bumba. Hmm. Tawa man noon. Murag do na man gyud duot. No. Be. Hadlok ko buta na ah. No. Lah, awat sa. Ali ba ali? Ganiha noon. No. Murag do na gyud duot, murag gyud duot. Kinabumba gid. Nah, Pero na may iro sa atbang man mo uwang kung iro. Kay og kon pa na do na pay lain siguro basi mo uwang ko ng iro siguro. kahadlok. Wala ko ingon sa may pare atong gikinahanglan ani pastor or Wagid siya ni undang og agas. plumber na to kinahanglan. Dik. Salamat dik. Lagi to sa inyo, adoy kay kuan. May kuan ng may anak ba? Siguro. So ga paniot maga. Ay kenday. Kita pa kay to agas mo maginiha. Ano wala na. Yaw. Nag-agas ba nag-agas? Sorry. Ali agas lagi. Basig luag lang scroll siguro ani. O na ba kay gasket nga Kita na pa silaw? giniha. Ah. Or kusog ang precious tubig. Yeah, Posible. Yung money dre. Kay panalitag lain Ngaron mo gisa sa ngaron ba na imong Binitahan bumba ng lugar ah. Ha? Libog ka nga. Ah, wala na. Ha? Wala na. Hindi. Wala na lagi, nawala. Na, nagana na po ng bumba bisag ko'y tawo. Na, hadlok na lang taan eh. Pwede man po daw Lagi nagbumba. anak lana siya. Ayun na kay total advantage man po na ninyo nga di na mo hinuon mo bomba. Suko. Hinangan niyo, good. Na, di kasi ganang mo pa video. So, agas na yun oh. Na, Kinsaman mo mga bataan mo na, mga kuha mo. huy, ginoo. Mawa mo diya. Kaya madlok na mga bot ninyo. Tabangi. Na, naunsa naman na.
Sa diha raman yung nakabantay nga murag na yung magbumba ba? Kaya magabi. Yung arong yung oras na to. Larong ra. Size mo gud. Natagak ra nagkalit oh. Tayo, laina kayo, murag na inaagi ba? Di nahulog ang kuan. Sa to bro? Di ba nang binuangan gud? Di ba nang hapon na? Oh, Kana agas og sige nana siya. magaling na mo agas. Pwede Wala, po kung di na bumba kuno. niya oh. Oh. Niagas sa bicho bitaw. Na, Og ako ana dili Kasi nga na pagkas- ayuhon. Kay may na hinuon pangisog sa diha, o ganiha. Dakong baldi diha. Wa may kapoy noon. Bro, abi na, binuang ako ng istorya yung ganiha, bro. Niagas sa bicho sa bitaw. Agiro, baling lantaw. Ang iro baling lantaw. Kuyawa kayo eh. Pero man mairo mo uwang. Tanawa gani, dili lagi binuang. Nag-agas raw. Oh. Kani ha tayo ba freeze apos anong. Kini og tanaw nako og panalitan og kuan malagmit kuan man ni siya. Malagmit precious tubig kusog siguro. Or malagmit do na luag niya nga kuan, no? Ngani down na sa iya, agas na sa iya, inana. Or pero basin pud og tuod og dunay mga dili nato baka diha. Duha may paminaw to mo na tong pangutana. Ang kinahanglan ni pari ba, pastor ba, or baka ha, kinahanglan nagplamer. Pero mo ang iro mga higalaw aman mo uwang. Basi maparihag di ba ka na pang content lang. Pareha tong nag white lady ba, white lady. Nya dito sa may bugo, gidakop sa mga barangay tanod kay nag white lady sila, mga disgasya na ng uban. Na may uban nga mahadlok yun. Kato po sa white lady nga nagbaktas mga higala og tinuto nga white lady, mauwang ang iro nya kay gipaak pa hinon sa iro. Kani. Nagbaktas si white lady. Oh, baak sa iro. Press daw. Pause gamay. Tawa, oh. Akpa sa iro ang white lady. Libang kaning white lady ha. O pang content ra ni iya, bida. Kining iroa may galap tan-aw sa iro, may white lady ba kani? O white lady na, di na mapakan kay espiritu ra man na. Pero kini kay paak pa sa iro. Dako ang injeksyonanan ining kalakihas rabies. Di pangutanas doktor na ngano napakan makagiro. Nagwit lidi mo kudok. Sakit-sakit mo pagkapaaka oy kay giduol sa tulog ka iro ning kuan. Medyo kuan jud gipaak isa, pahit gyud, no? Balik ka gud names, baktas siya nagbaktas. Sige, press. Kini panahon karon sa internet daghan ra ba yung mga daiban pang content na ana niya mag content delikado sa linog madisgasya hinoon. Sama ani ron na dako ay ni problema basi mangayo nig anti-rabies DOH. Bayran ka ni Smita panalitan tinuod magaling nandun ay kwarta na. Igor ay ka pa injection mo. Doon ay plumber nga ni comment inaykin ingon nga tungod sa kakusog sa tubig kana muulpot ang bomba. Dili ko mutuo nga mutuo anak kay plumber ko. Dai plumber dili nga ni kuan pod, di na plumber nga ni
comment. Nya kana o, kani o. Tungod sa kakusog sa tubig. Oh. Kini may gala. Og kuan kini ni ang asaman noon eh. Og kamo mo'y naa diha nagsalig mo anang bomba. Ay nalang ipayo siguro na may pahinuon ang kuan na hinuon nga. Di nakapoy mo bomba-bomba. Total kung tinuod nga dili ingon nato na, adi okay. Naitig bomba ninyo. Og ibutang tanga kuan pod. Kusog ang pressure sa tubig, butangin na lang yung planggana diya. O, baldi ba kadaan? Kamo na giingon, hindi kin asamay dakong problema. Kana ni agas nga way nagbumba o kanang wagi agas noon. Sulbad man yung problema, wa may kapoy na hinuna. No, dili na problema kumahon. No, dili ingon nato maganina. Salamat kay ninyo ha nga kamoy tigbumba. Nagdaluag na ng ruska na panalitan or baka kusog ang presyo sa tubig da. Inyon lang siguro pasagdan na kay total may advantage man nato na hinoon. Ha? Og dili ingon nato na mayo pod, wa nay kapoy, ha? Naay tigbumba. Og panalitan natural ra na mahigala nga naa ba kay naluag diha or kusog ang presyo sa tubig da. Na okay pod aron nga kini ni ang total advantage ba na ninyo? Kana pahinoy mo agas wa nay kapoy. Mas dako man problema inyong ayuho na nya hindi na hinon mo agas. Di asa may mas dakong problema. Kana karon naay tubig. Ni agas nga way nagbomba or naay magbomba sigig bomba nya di magas. Mas dakong problema siguro na nga wan. Kana o. Way nagbomba nya ni agas. Di okay na may tubig. Mas problema nang dako nga sige kang bomba nya wa gyud mo agas. Nala, itong tiwason na yung unyang taon mga kailangan. Ha? Ang ato mga isyo sab, labot ining impeachment ni BBM, labot ining Kangbong Revilla, o labot ining may galang kaso ni pasakang Sala Duterte, unya na lang na. O, ato na sa giuna hinoon ni may galang bumba-bumba.